ug diara mga katiil. So atong gi-repair ang ato ang kulunganan sa mga pato mga katiil kay naguba na mga katiil no. At ang ilista na nato naghaligi mga katiil kay na kuana na huyang na kay huyang isda na po nato haligi na bago para magkakuan malig-on na po siya balik no. Ato ang katiil, ato ang anan, ato ang itanggal, ato ang ilisan, ang haligi kay gabok na kayo kay tiyumba na ikao naman og nalata na ba kadugay. Ato nang gipakalutan na nato ni Raymond para ilubong na ang katong haligi nga atong ipuli dia. So katiil lakaw-lakaw pa. Ngita pa na siya og kahoy para haligi dia. Tara, yan ang ibutang. Ay, humana magbangag, yan ang ibutang ang haligi. So, pina. So, sa pikas na pod. Ito sa hiluan ng para haligi sa pikas. Ito sa hiluan kay may mga sanga-sanga. Hiluan sa na to para so mga katiil na mga katiil basta natay mga plano natay mga pangandoy sa kinabuhi ato yung panikamutan mga katiil na umuwi ka ay bisan sa atong mga pamuhay ng mga kahiyupan na gipiyal sa Ginoo sa tuwa. So ato pong tarungon pagalam no. So pagkahuman na mga katiil pag-ilis na mo nang ibalik ang screen. So ito nang itao diha mga katiil. Itao diha kay para malindot na putanawon no. So atong ipalansangan ni Raymond ang PC para dili na matanggal. So ana sa mga katiil basta natay mga plano lagi tay mga paglihok no na pag-atiman sa atong mga kahiyupan para po maganahan po sila. So ang mga hayop mo mga katiil mura po na sila mga tao mga katiil ba although tanaw na to mga katiil nga dili sila makasabot pero napo na sila kaugalingon nga panabot mo na nga atong manon atong mga pato para maganahan po sila mangitlog. So munang kahuman na mo nagtaod na ng screen mga katiil. So plaster ra pod mi katupanan mga katiil ana kahuman ana. Tapos ang tarungon kay basig nakaagi pa dia mga pisot kay sayang kay ito mga pisot diri mga katiil na pato atong gibuyan din dia nga wala pa bitay ato mabasa sila sayang kay nang hurot pagkamatay. So isa na lang nabilin. So manang ato ang pagkahuman na mga katiil ato ang butangan og atop para dili na kay sila tanto nga mabasa no og ulan kay luoy kayo nga sige kaulanan. So ito nang plastaron sa diadaan kay kahuman daron ato na nang plastaran sa atop pa na to na diya kay itong scene nga ilangkat na to diya sa higdanan sa kumama. So itong itaod sa diya temporary para itong itaod diya kay nagtahan na lang na kontra sa lagi atop nang ito daw plastara si inyong katilo ang i-plastar pag-butang para sa atong atopanan sa plastar sa atong atop. Na siya mga katiil atong butangan jug atop kay maganahan pa lang atong mga
patong mga katil. Ating patong na itong mga ating patong na si katil ang bangko kay hindi na makaya sa height, hindi na maabot. So bantag bangko mahinungdan na naabot na nato kay nagpalaban mataog bangko mana siya mga katila inana gid ang ato ang kinabuhi basta dili gini mo makabot ang imong mga pangarap palaban di kag bangko. So kay kaan makayo dukdukon so atong gipagunitan ni Rimo para dili mo yug-yug pagdukduk. So karon kaatop na ta kay ana na siya taro nangikan ko matik-matik ba ay ana nakaatop na ta pagkahuman na ron mga katil mapay pagplastaran ni kaletar nag-abot daron sa ikaduha hapit ng human ay klara ba na mga automatic ba o tawa hawa pag ito kataod na ana na siya pare ana ron hawa wala pa na nataod dako hapit na human sa bidag ngano ana ra siya mga katil nana ka kuan nga to ang mupanday atong si katil mo na nga nana ra gyud pag-atiman mga katil ang mga hayop mga katil mura po nag ato ang buhat. So kana lang palihog kog share palo sa wala para kapalo. God bless sa inyong tanan. Bye bye.